igsoon mga padasig nimo kani nga video para nimo no sa mga tao nag-atubang karong mga problema kalisdanan nga usay bura na mo gitabunan og kalibutan para ninyo unfair ang life no mura bag naabot sa inyong punto na nga may pato mga tao nga nakita nimong di magampo okay ra samantalang ikaw wala kay lang yunahuna ang pagmatarong ang pagampo ang pagpaduol kanunay sa Ginoo pero gisungod kay kagdahang problema niabot ba na nimo nga pagbatig suon kung naani nimo it's normal isip tao kita mo bati gyud ta ana ilabi na kung dili pa nato kay masabtan ang dagan sa kinabuhi ug akong ipahinumdom nimo na kung makabaton ka anang akong gisulti kanimo karon ang problema is dakong grasya kung kay balo ka sa kaagi ni Job kung wala pa ka kay balo ni ana basahan na para madasig ka kana si Job usa na kabuutan nga tawo nga gipuno gyud mga grasya ug panalangin sa Ginoo. Ug kabalo ba ka igsuon nga kanang yawa mananghid na sa Ginoo ug ang Ginoo motugot usab sa yawa nga mohatag og kasakit pagsulay kanato depende sa iyang pangayoon kung asa taluya dito niya birahan. So ang gipananghid sa yawa ngadto sa Ginoo kani Job kuhaon niya ang tanang grasya nga naa ni Job. So ang Ginoo ni tugot. So nalipay ang yawa, so nahitabo. Gikuha sa yawa ang tanang kabtangan nga naa ni Job, nawala siya tanan. So, ang expectation sa yawa nga mo blame ang iyang mission, ang iyang goal ato nga mubalikas ang si Job ngadto sa Dios. Pero nabigo siya nga naman. Kaya nagampo si Job niingon siya ani. Ginoo, ikaw may naghatag sa tanang grasya nga naa nako, ikaw ra poy mukuha. So nabigo ang mong yawa. Kay lagi walay pagkontento siya. Niadto na pud siya sa Ginoo og kumusta na pud siya si Ginoo. Na kumusta man si Job, di ba ningon ko nimo nga ako ayud siya, di gyud na siya masuko nako. Niingon na pud ang maong yawa. Ginoo usa na lang tuguti ko nga tagaan siya balatian kana mo blame na gyud na siya nimo. So gitugutan na pud siya. So gitagaan niya si Job og balatian gikan sa ulo pa ingon sa lapalapa. So wala gyapon unda nga pagampo si Job. Sige pagyapon siya pagdayeg pagpasalamat sa Ginoo hangtod ang iyang asawa niingon na gyud ayaw na sige ampo pasalamat niya tan-awa tong uban nga naay gipanghimong dili maayo wala sila siluti samantalang kita nga nagmatarong ta ngano ingon ani man ta so unsa gitubag ni Job ngadto siya asawa magpasalamat lang dieta sa Ginoo kung kalipay ang maangko nato. So padayon lang yun siya hangtod nga gihukman na siya sa iyang mga barkada, mga suod niya, hangtod niabot ang panahon nga ultimo ang bulan iya nang niabot sa point nga gusto na siya mo-blame. Pero unsay nahitabo? Ang Dios nitigbabaw pagyapon ang iyang gahom. Nakita sa Ginoo kung unsa ka matinud-anon si Job nga luyo sa kasakit ug mga pagsulay nagampo siya. So ang yawa ato mga panahona ni hunong, ni undang siya kay ngano. Nakita man niya nga bisan unsay buhaton niyang pagpaningkamot, si Job para gid sa Ginoo. Sinuundang siya kay sige ra may pong ampo si Job. Kaya ang gusto niya mahitabo nga gubon si Job nga di na magtawag sa Ginoo nga mobasol sa Ginoo magpakasala na. Unsay nahitabo igsoon? Kung unsa pa kadato si Job, ang tanang nawala niya gimultiply pagbalik sa Ginoo. So unsa may dakong pagtulon-an nato? Ani sa atong kinabuhi sa atong real life karon kung unsa man ang pagsulay nga imong giatubang karon usa lang kana ka testing point nga gisukod ang atong pagtuo kung kita makalahutay ba usa kana ka testing point kung kita bay matinud-anon o kita bay para sa Ginoo. Ang sekreto kung mag-atubang tagpagsulay og problema sa pagkakaron lahutay igsuon ayaw hunong never blame God sigig ampo maglipay ka kay sa imong paghimo nga magsigag ampo ug pagpasalamat sa Ginoo bisan na problema ka makapapalong na makahinay na sa gahom sa yawa sa paghatag nimo kasakit. Pero pag once mohunong ka mas more mo samot na nganuman banatan ka kanunay sa dautan kay nakita niya ay effective da ini paspasan pa ni nako hangtod nga siya mobiya na ug di na magmahal sa Ginoo. So awareness nimo kung naa kay pagsulay karon kasakit karon blessing singgit sa kalipay ug ayaw hunong sa pagampo kay naa ray kinutuban asa kutob ang pagsulay. Amen.